Buto kong parcel. Uy, kasama ng kurasa na. Paano niabot niya kong parcel? Saan ang kurasa? Ayo! Oy! Saan ma'am? Uy, mayong hapon, sir. Ikaw to si Donald Pilisilda, sir. Oh, ako ma'am. Ay, sir, naabot na ra ba ni imong parcel, sir? Imong order, dara, sir, oh. Oh, kana ma'am, muna kong order. Tanawa lang yan ni sir. Basta mao ni siya imong order. Unya, wa mo kasi ma'am. Ipajika sa Naani, dako. tibak. Unya na po ni siya panty. Dara, sir. Kompleto ang tatanan. Oh, kompleto ni imuhang order, sir. Ya palihog ko, sir, ha. Si Udita, sir, ha. Cash on delivery. Cash on Ako lang ano. delivery. Oh, jika sa sige. ako ma'am. Bita ako. Ako gini kasukod. Nisukod ni. Nisukod og sakto na pinisa ako na kong parcel. Kay murag hindot kay ni gani siya pula gid siya. Uy, Dura? Ay, pa. Ano? Nagbrama ka? Ay, sa ako ni uyab pa, sa ako ni uyab ni. Pares mong uyab niya. Ano? Di ako rin gisukod kung ano. Ikaw ha, kasi nagbayot-bayot ka. Wala po oy. Bila. Mga kuha man, gamit mo ni babae. Sa ako na uyab pa. Kung uyab, gig na nakanahaw ha, di ka binayot, kaya wala sa itong kuhan. Balik ito sa mga kuhan. Ha? Binayot-bayot. Ayaw, di ba? Panti ni mga bras ko bigla. Bra, magsakto gini na ako ay. Ay, magsakto gini na ako. Uy pa! Uy, gusto ko dito ng bra. Uy, doon na. Uy, doon na. What? Kana, sakto gini na ako, day. Sakto na, di ba? Sakto bigis imo. Nabayad mo rin ka pa. Ay, naman! Ay,